kagawasan mayong buntag kanatong tanan. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw nga naglabyog-labyog sa kahangin. Aniya ako karon aron akong ipadasig ang katako sa balak nga makuy-kuy sa mga maidlot nga kasing-kasing taliwa sa mga paghina. Pinasikad ning temang nag-uluhan, kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Ang biglisiw sa adlaw nagmaya sa matahong nga sidlakan sa paglaw. Nagtigyop sa kahaponon sukahan sa tamis nga danggo sa kagabhion. Natuman ang tinguhang panagbanag sa mabugnaw kabuntagon. Ingunusap ni ini ang kainit sa kagawasan nga atong naangkon karon. Sa akong pagmata sayo sa kabuntagon, akong naaninaw ang mga pulo nga gihandong sa kagahapon. Mga tingog sa kagawasan nga gikan sa atong kagikan. Mga gituboy sa mga bayaning gisulat sa kasaysayan. Kay ang kaliwatan nga dili mo lingi sa iyang sinugdanan, mawala sa dalan paingon sa iyang kalampusan. Pusa atong handumon ang mga haligay sa kagahapon, aron mas masanag ang kaugmaon ning atong henerasyon. Wala ba mga pakpak di? Wala nila ikabili na mga mutya ni mga bahanding tinipigan, kundili mga pagpanudlo nga gikulit gikan sa dugo sa kagawasan. Ang ilang mga ngalan na hisulat sa mga panid sa kasaysayan, samtang ang ilang mga sakripisyo na himong suga o kalinaw natong tanan. Sa ilang dugo o sumyot na gibupo, miturok ang kagawasan nga wala gayud matumpag o mabuo. Isalikway nila ang mga kahadlok o kaguol, alang sa nasod nga gihigugman nila pag-ayo. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay tayong lahat! Pakpak! Wa pa ko na human! Adunay misulat pinaagi sa tinta aron pukawon ang katawhan. Adunay misukol pinaagi sa kampilan aron luwason ang gikadinahan. Lain-lain man ang ilang mga pamaagi sa pag-alagad ng yutang na tauhan. Apan usan lamang ang gisyagit ng ilang mga kagamhanan. Unsa man ang ilang gisyagit, ang kagawasan natong tanan. Mabuhay kapisal! Apan kung buhi lang sila ning atong panahon, unsa kaha ang ilang mabanaag sa atong katilingban karon? Malipay ba sila sa atong mga pag-amuma sa kagawasan, o masubo sa atong pagkalimot sa ilang mga handumanan? Ayaw mo kalimot sa ilang mga handumanan. Ipaghandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa ang dugo'y ubosang itigis. Kung sa pagtatanggol buhay ay maipit, ito'y karangalan at tunay na langit. Pakpak! Gikuha ko siya sa pag-ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonifacio. Lokastansa na lang. Dili lamang kinihandungmanan sa mga katuigan nga milabay, ni pahinumdum nga mataghon yung kusing ng labay, kundili usa kasaad nga sa dughan atong higugmaon. Ang kagawasan nga ilang gitubos pinaagi sa ilang kinabuhi ug panahon. Kay kita karon paminaw, kay kita karon mao'y mga magsisipya sa ilang panulundon, mga magpupugas sa binhing ilang gipugas kagahapon. Aron sa umaabot nga kaliwatan dili gayon mapapas og mahanaw. Ang kahayag sa kagawasan nga ilang gitugyan kada adlaw. Salamat inyong tanan. Last.
kagawasan. Atong ipabiling buhi ang ilang mga handumanan. Kay ang kasaysayan maoy suga sa atong kaugmaon. Ug ang gugma sa yutang natawhan mao ang tinuod nga kagawasan. Mabuhay tayong lahat! Mabuhay ang Taglog! Mabuhay ang bansang Pilipinas! Mabuhay si Dr. Rizal! Mabuhay si Ka Andres!